mga komentaryong nga duol sa inyong heart. Hisgutan ta sa Buwelta ni Art. Freak out, yo! Before kasi mong buwelta kagay Art, ako sa nang ipakita sa inyo ang video nga naglagot si Tatay Diggs. Before siya mong buwelta, sige daw, be, i-play sa nato ni be. Kay Murag di rin nagsugod ang tanan eh. Mauna ang lintungan na isa itong buwelta. Correct. Nag-init na, ano naman ni karong nagtigi naman ni silang tanan. Aniya ang tipik sa maong kuhan video. Pag nasilip ko lang meron ka, I will charge you for sa... Marami akong ididemanda sa iyo. Dal ka ng daldal dyan. Anong China dyan na magtulong sa akin? Saan mo nakuha yan? 16 million makuha mo ng tulong sa ibang bayan. I want to see you personally. Where can I meet you? Saan ka ba nagkakape-kape? Ibuhos ko yung kape sa mukha mo. Maniwala ka. Allah! Oh! Del Rosario, asa na ka? Albert Del Rosario, asa na ka? Ibuhos ko yung kape sa mukha mo. Ito na, ladies and gentlemen, ang buwelta ni Art, the 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonot Junior. Gahi. Basta. Basta mga junior. Gahi. Oy. Oy, sana all kayo to si Teacher Raniel Iana. Grabe kayo. Dito mismo sa ato ang thread sa gahi ni Bay. Wow. Nigrit sa sayahang kuhan. Labi dudes. Ayay! Katsirep. O niya, naipinatubag niya, thank you, Daddy. Ay! Kasarap. Sana Good morning sa mga junior. Kung ang tanang hinungdan sa mga junior, ang tanang mga senior sa mga ni Arturo Bonok Senior. Tagawa diya sa Davao. Eugene Esparcia Senior na may mong amahan sa kagawad sa Cagayan de Oro. Rodrigo Director Jr. Carlito Galvez Jr. Wala man ni Junior si Digong, no? Wala. Pero dahil daw na siya Junior. Uy! O tanong niya gustong magka-Junior. O diningaw sa ilang mga Junior. Anong gimingaw? Good morning ninyong tanan. Gibanatan ni California Secretary Albert Del Rosario. Di bastang-bastang banat kaya yung puntirya si Presidente Rodrigo. Tiaw mo na. Nakadaog daw si Gondi kay gisuportahan sa kwarta ni si Jinping ba? Presidente sa China ba? Oo, tama ang nilagunggan. Si Digong sa China daw, mau ni daog gisuportahan. Ni daog sa 2016 na halalan. Kaya sa China siya gisuportahan. Por Diyos, por Santo del Rosario. Mura naman kagiango-ango. O saan sa pagsuporta sa China kang Duterte na nalintan nimo, tigwanga ka, mayor man tao na sa tuuna sa Davao City. Sa ato pa, mayor pa lang siya sa Davao City, arat na kagamanan si PRRD. Na sa layo pa, suportado na siya sa Chinese Communist Party. Ano siya kakuha ng tigwangin ni siya ang impormasyon? Hinahinaya ko, B. Mura naman ni si Lolo Oga hallucination. Bisag unsa na lang yun ang isyo kang Rodrigo inyong ginabato. Pero as kang butataa, butalua gyud ay ninyo. Time sa Mr. Del Rosario, sa inyong panahon, di ba kamo ang gatanyag
sa Pinas ngadto China. Ug karon kay kamo napangka na inyo day ipahid ang iyang o ang inyong pagka tanga. Sumala ni Digong kamo sa rehimeng Aquino. Grabe ang pagpangabuso nga inyong gilikod ang mga Pilipino ug katawhan gitraidor ninyo. Karon kay nasapna ng inyong bililyaso ang inyong simod gaso-aso. Bigod katuohan ang inyong reklamo kay bisan piso why na daw si Rodrigo. Ang kadaogan ni Digong kabaluon sa anong nidaog din si Digong katong 2016. Ang kadaogan ni Digong nagsumikad sa inyong pagkaburukinto. Kay kung kamo sa LP sa inyong pangagamanan kamo pulos maayo tinani wala ginoong tayo muda og nga Rodrigo nga dabawin niyo. Ang nakapadaog ni Digong dili ang China. Si Digong ni daog kay kamo mga yelo haskang balaa sa ato pa nga 16 million na may boto kang Duterte. Bahugan sila sa China, gipalit sila pre. Tama na. Apil ko ato. Kuya pe. Well. Ingana yun na, basta nagkadool na ang SONA. Kamo mga pildido, puwerte yun ka at tribida. Aron na mo gawas nga, kamo limpyo gikan sa inyong pagkasugamak. Kan Duterte dayon ninyo ipahid ang inyong pagkadamak. Dapat na ebidensya ang imong gipangyaw-yaw no? Kaya ang pangutana kaninyo sa presidente, pila ang inyong gikita daw sa negosasyon sa Spratly. Lain din oposisyon kung matiguan. Ang ilang galaway murag ilang buang. Unya sa sige ba ninyong banat? Samot milayo kang Duterte ang inyong agwat. Sigurado ko sunod tuig na eleksyon kamo tanan usab mga uwat. Ay, tama na. Tama Hmm. na.